ang atong mga pagbasa karon naghatag kanato og mga giya sa kinabuhi, no, nagagak kanato sa dalan sa kamatuoran unsaon na to ang pagpakita sa atong pagtuo nga honest gyud, no, sa atong Ginoo, sa atong kaugalingon ug sa atong isig katawo. Ang unang pagbasa na nagsangyaw sa pag-abot sa Ginoo, naging San Pablo, moabot ang Ginoo, no? Pero no one knows kanusa. Which is very important kay na may daghan gyud nag-ingon nga moabot ng Ginoo, murag propeta sila, sige gingon nga karong tuig na moabot ang Ginoo, no? Failed na gyapon, no? Epic fail ko, no. Nga na. Napoy mo ingon nga kinsa day maluwas ang miyembro sa among simbahan ra gyud, no? Adto ka ni kibuloy, adto ka ni Iglesia ni Cristo, adto kag born again, kay sila ra kuno may luwas. No, wala. That's not true. Only Jesus saves. None of them. No? Mga hypocrites na sila, no? Mga feelingon ra gyud. Feeling Diyos, feeling in charge, naging harian sa Dios. God is God, and God is not them. Moabot ang Ginoo sa iyang panahon, sa iyang pagbuot, ug luwason tang tanan. Dili pinaagi kung unsay imong relihiyon. Dili pinaagi kay nagsunod ka sa mga sekta diha. Pinaagi sa imong gugma sa Dios, sa pag-alagad sa Dios ug sa imong isig katawo nga honestly. Mga kaigsunan ng Ebanghelyo, naghatag ka na mga tips, no, sa atong daily life. Murag isug kayo si Kristo sa Ebanghelyo karon kay iyang giingon nga, woe to you Pharisees and teachers of the law, no? Murag taas-taas man ni sa pagkaalaot, no? Ikaduha, mga tigpakaaroon ingnon. Okay. So let's just make it hypocrites aron di na ta maglisod, no? Kamo na bahala mo translate ana. Isog siya gamay tungod kay na-feel gyud niya nga ang mga leaders sa panahon niya hypocrites gyud, no? Tanang gibuhat nila alang lang nga pagpakita sa mga tawo nga nagsunod sila sa balaod, no? Nagtuman siya kung unsay gusto sa Dios. O nagipakita nila nga sila ang mga tawo nga faithful pinaagi sa mga ritual nga nasa gawas sa ilang kinabuhi. Inga na pud ta, no? They clean kung unsay naa sa gawas, no? They clean nga gisulti bitaw ni Kristo, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato. Apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig ug kahakog. Usa sa mga butang nga ganahan kaayo ta, no? We really love to be good looking, no? We look good. Nga mutanaw mga tao kanato, wow, ang gwapa, ang gwapo, oy, ang kinis, oy, hamis, tanahon, di ba? Kanang ta kaayo na, no? We want to look good, no? Makeup pa jud ta, murag gibal sa na yung taon kay baga na kayo ang makeup sa imong dagwa, hindi na ka mailhan, no? Ingan na gyud, we want to look good for people to appreciate us. Pero, usahay, this is only from outside. We want to look and say, wow, beautiful. Beautiful face, beautiful body. How about beautiful soul, beautiful heart? No? Kanindot untay nga na kung naay mag-ingon nimo nga, wow, you have such a beautiful heart. Or you're such a beautiful soul. No? Gilimpyohan nato kung unsay naa sa sulod sama sa gisulti ni Kristo. If you are clean from inside, people will feel it. No? Ug makapahimuot gyud ta sa Dios. We are busy to look good. Pero we don't feel good. We don't feel what we want to look. Ganaan gyud ta nga we look nice pero we don't feel nice. We want to be ganahan ta nga we look beautiful pero we don't look beautiful from within. Mga kaigsunan diha ni Kristo. Kita, mga tagasunod ni Kristo,
mahimuon datang sanglitanan sa pagtuo paghigugma, no? Sa atong kinabuhi kung asa ta, unsa ta or kinsa ta. Honesty matters. No? Ang tao nga naay maayong kasing-kasing, maayong intentions, ug limpyo sa iyang pagkatao will always be an instrument of change in the society. Ang mga plastic, ang mga marites, ang mga marikoy, no? Ang mga nagpalugod ra gyud sa ilang kaugalingon tungod sa praises and appreciation, hypocrites, moabot ra gyud ang time nga mubalik kanila ang dishonesty nga ilang gipakita. My brothers and sisters, let us pray nga tagaan ta sa grasa sa Ginoo nga mahimutang makapahimuot sa Dios diha sa atong hunahuna sa kasing-kasing sa mga intensyon, no? Nga mahimutang takos nga tawgon og mga anak sa Amahan, mga tagasunod ni Kristo, mga templo sa Espiritu Santo. Let us pray for that grace. Nga kita mahimong simbahan with honesty. It's not nice to look good, feel good, be good. It's not nice to be beautiful and handsome. You have to have a beautiful heart, a beautiful soul. Everybody can be clean from outside, but it takes a lot to be clean from within. Pinaagi sa tabang sa Diyos sa iyang grasya, let us all be intimately clean, relating with God and others. Remember, it's never perfection. It's always a process with God's grace.